everybody. So naami diri sa Lantawan, di ba? Naglaag. So man ni diri mga kaubanan. Mga kaubanan nga nagkalit rami og abot diri Asang kuan? Kwarta. So magbayad sa tag-entrance. Ayo. Diba? Diba? So inahitabo. So naami naagian nga na disgrasya ganina. So wa jud mi kadayon, wa kay mi ka dali dirig anhi. Kadit. Ay, bata. Pwede mga mga bata? Pwede naman yung mga bata daw, Nay. Pila edad? 10 o 11. Dosing ako. Ado. So ilaag na to. So ilaag na to ang mga atong gikamang kinamang. Ang kinamang nga kwarta atong ilaag diri sa Lantawan. Ang 12 ka to 11. Tungon ko para Sige na. Yan na ito na lalison. sukat, madam. Pat. So mag-logbook ta. So diri? Diri ang pizza. Kinana. Kuan ang pangalan ng dam. Sige. Nya pilang kabuok. Pila mi upat. Ano ni butaw? Kinana. Firma. Ano lang perma? Kinana. October. Samantaron. Sa taron. Ay na lang dam. Ay na lang. Sige. Sige, bye. Sige, ano ang view dari sanatang view, di ba? Sila ko ano dari So, ato ni tan-aw nilang ko ano, ang hindot kini mga Lantawan dari di ba? Diba? Mo dyan akong gikuan nga maka-anime diri. Diba? Set up na siya, oy. Diri dapat ya kay kuan. Landong. Diba? Mag-picnic me, guys. Ay! Wait lang. So, mag-set up sa mi, guys, ha? Hatag na daw niya akong kalipay. Thank you naman. Diba? So, among ko ano ni? Basta kayo makalaag lang ni. Lang. Ay! Hindi mo tang. Ya, dali pa ka. Ado kay kabab. Namalit agad may ready made. Ready made. Wait lang. Tang dayan eh. Kulang di ata ko. Apoy, oy. Ini na raman tata ba? Ha? Dia nga dyan ay mong papadoy. Patabutan yung papadoy. Kaya nga yung papa ba? Yung buboy. Ito sila kaya napata na to. Ang dapat ito, patapun. Nagbudot sila tumutulong na to. Sen, dali sa magkaon sa. Tang na diri. Rasa na. Ila ay. Alsa. Ano yung tubig eh? So guys, unta. So ano mong sudan? So namalit ragad ni. Para na lang may balon-balonon. Di ba? Ato pa. Thank you. Di ba? Ano siya dito oh. Excited guys siya. So lago na to naron tra ang view. Mga on sa mi, di ba? Nikaon na siya. Tubig sa tubig. Picnic. Kuan maguni sa tubig ba? Paro na king dagat. Lago daw.
Init po ko eh. Initan ako. Bukid din. Ano lang ka agad? Ano mo? Ya? Salo. Initan ako. Bukid to. Puri to. Ay, natumba. Isugsa daw na di. Initan naman to. Tara dapit. Hasa sing. Kuan tubig, kuan tubig. Kuan tubig. Ka na. Ya, menung ka diri ta. Kapan papa mo? Hit lang. Etong kuan. Tama kay bo. Sulo na ay kapit. Ko di Oh. konti to bo. Nga anak ni mama ko di lukay. Ba't kaming babae? Lugay po. Salamat yung kapwa. Ano ba yung mama ninyo? Taras! Paligid naman ka na mo ron. Together. Baklay. Kaya naman ba tayo? Dodo na bitano. Nakama ko to eh. Mag-iglaro din yung tao. Makakaya yung mga pwede diba? Ito mo. Nangatik kita. Sumbong sinuod. Ito mo. Amoy na ito. Sa? Damay na ito. Kasi daw, ngatik ko dyan. Ito nga. Hindi na kuan na lang. Kapalay na ni kuan. Adjust yung kuan. Ngatik-atik pa man eh. Sa mga kwartahan. Pantahan mo siya. Kuhan ko nila ko. Nagod na. Nalisa pa nato ni. Ngaon ka. Mapagasin ko yan ito yung mga video ko pa. Sa? Mapagasin ko yan ito. Yung nantay bako. Ano yun? No? Hindi ko ang bata nila. Sabay ito, masasakat ito. Abin na ito, kirara. Dirasin to, pwede nga magkapit-kapit. Dirasin to, magnanaw. Apa? Ay, oh. Nindot dra mo. Nindot i-view dra mo. Kana ba? Kanang katkatunan dra oh. Kana. Lima ka view dito maka para matayot mo kan. Ay baki po do. Hindi mo nga nga rin. Bata pa nga rin. Interesting mo ko no. Kasi ko na ilabot. May nalagay kayo. Mahurot ng kuhan na. Tsaka video-video ron. Bye-bye. Wala mga tagbasa dito. So hello guys, no malamig kaon. So kung mga kauban tana dito, tanawon sa nato ha. Ay wait lang. Si guys, sa tanan soroyo na ilang kanang view nila diri. Soroyo na to ang ilang mga tanan na to diri ha. Oh, diba? Nindot kay siya view. So mo ani akong kuan. Yan, hindi na dra puli. So diba? Nandot kay view. Mo ni ang lantawan. So malantawan nato diri ang Tibuok Santa Cruz, diba? Santa Cruz. So mo tong dalan nga highway na siya. So dira lapit murag mao na dra ang Tuban bye-bye basta mao na siya dra. Diba guys, sindot kaayo. So amazing. With a view and that. Diba? Sulit na sulit. So magbalo lang kag mga ready-made, diba? Sana lang kay pang entrance, okay na kay guys, diba? Ay. Happy mo ya. Turong si Buli oh, narito. Dito si Boli. Okay talaga ni no. Nasa tinakilid.
Paparman, 5 pa ba? Diba? Kasi quadra trip oh. Pagi na pa. Yang ipatibok dito eh. Diba? Nandot kayo dito guys. Oh, view. Breathtaking kaya. Breathtaking. Charas. Diba? Nandot kayo. Punong man na mo. Punong? Eh, punong bitaw no. Sa kanadra. Punong dahil na dire. Ba, kita dyan mo unsay mga plastar. So, dara ang Buli na damay. taga-buli no. Diba? Tara dito ang duha oh. Nag-telescope kuno sila. Telescope. Bayad og 5. Awa makita nimo kung sa kadako ang dagat. Dako kayong dagat. Unsa? Adi ay. Mura ka kanang tag-iya dira Dobe, tanaw na ko niya akong area be. Nagnapay kulang dira dapita. Sabi kulang dira abos. Unsay kulang? Kuan katong kuan sanay kanang kay panganan. Kulang sa kanang katong kuan god katong mga bao ba, mga bao ang kulang ba? Katong sa bakong punong sa bao. Ang kulang na punong sa bao. Cable car ay yaman kay siya ay kay cable car daw ang kulang, di ba? Asa dria padulong ang cable car. Asa gikan sa terminal? Sa terminal gikan. Seres, di ba? Sige. Sa pa boss, di ba? Ay, mabaday boss. Gani boss, sige. Ato lang punduhan at ato na. Ha? But lang pud boss, bako kabalik ito boss, balik ta dito. Nakaadto na tanaw pero taka sakay-sakay na mga sakay-sakayon. Diba? Nandot kay view. Nandot kay siya. As in. Parachute. Niyautog pa ka dito sa kanang punong. Chares! Nindot kay view jud as in. Sa atong gamiton nilang kuan tanaw na to. Ang point of view sa ano daw? Ida try na to. Idulit jud. Kan asa na? Turo mo na yung one. Dara. Sige daw. Turo. Wait lang. Thank you. Tara na. So wait lang kita na. Kana. Ay sa turga. Ipundo sa iplaza sa natong kamera no. Ano nang gibuhat dahil? Ning kuan ako. Turo. Ay kakurog ning kamutan ni. Imuha ng kamot. Diba? Daw. Sumo niya ito makita guys. Sa telescope. Da. Sama na. Hanap man. Halap yun na jud. So, unsa ato nakita? Punong ato nakita. So, diba? Itang. Ups, kita atong balay. Ay, kakurog. Ha? Sinsya yan ninyo guys.
Give up na ko. Give up na ko. Okay, direct kanina lang guys. Okay, mag-tin-up pa kayo siya. Diba? Tin-up pa kayo. Doon tarong sa papa. Tin-up kayo, Jud. Asa yung papa? Nagmuni-muni siya. Isurbi niya iyang kuan yung area. Isurbi niya. Saan daw? Saan pagkuan? Tara. Tarong dago yung papa. Saan pagkuan niya? Okay kayo ya. Tarong dago yung pa. Dalit ang tamon. Dalit ang tamon ng dagoy. Dalit kayo. Tara. Diba? Dapat daw. Ay, mami! Hindi ako sa. Nag-ilog sila. Nag-ilog sila sa kuan ay. Diba? The view. Ang dalan nga padulong sa Digos. Kina sila diri ay palay-palay. Sinundot siya. Oh, diba? Padulong sa kaayuhan. Oh. Sila sila ay balay-balay diri. Diba? Nasa sila ay balay-balay. And the view. Subay ta dra, subay ta dra. Subay ta dra. Kani mo na kani. Dili. Ano na dia? Butso na. Picture ka dia. Video. Picture ko no. Video na ito. Diba? Mag-sorry-sorry sa amin diri. Pasinit ta, paklay-paklay ta. So, padulong mi diri, ug asa ni padulong. Nya ang view na mo, di ba? Oh, turang duha. Doy, para may mga doy. Ang duha, gusto mo. Para mo pa rin manghod ya. Ang man tao ni nga. Dito sa to sila, lingaw sila atong kuan. Lingaw sila atong telescope. Di ba? Dito kay view. May bayabas. Sa bayabas. May bunga. Wala ba? Ay, nari bayabas. Kao naman tag bayabas sa balay. Nay bayabas. Ay, nahinog. Kanide. Kahit pa na sa imo ha. Diba? Mani mi diri ah. Suruyo na mo ni diri ah. Nasa sila garden diri. May talong. Talong. Mas makita aning bridge. Bridge. Subay lang sa lakal kung kalay. Delikado ang bridge. Okay, kahoy lang siya. Ito mo doon ito na lang pinig ito ako kayo. So diri mi padulong. Diba? Ba't kayo yung view dyan? Iyan. Diba? Nandot kayo siya view. The view. And the view. Diba? It's the end. Nagbinakay. Hindi nagpinakay di ay. So ang nawang kahoy na siya ay pwede siya malingkuran or masakaan, di ba? Ano siya? Pwede tayo na musaka dira, mag-date sila. So pag mahulog sila, problema nila, oh, di ba? Ngita silang problema. Nay bayabas jud, mga tag bayabas. Nga taginog ba bayabas? Nangita ba? Deka kay bayabas oh. Nanhan na ka. Ay sa smuli tag na. Ah nara oh, kita ko ginog oh. Ah di ba? Taginog. Pwede na ni siya kaunon. Tropo oh. Siya daga siya bunga. Tron to. Daot na siya.
So nga aga na dai mi diri kay manguha mi bayabas. Ay. Hindot pa ning mula ang tangan atay makuha-kuha nga bayabas. Nailaban na didto. Oh. Nailaban na. Diba? Hindot kayo diba? As in. Kanina dyan ko sa kong kuhan nga. Kanang gusto dyan ko manhidri diba? Hala, unsa to? Nagsiga-siga lagi siya. Nagsidlak-sidlak siya. Unsa kaya ana? Unsa kaya nitabuan na dira? Sidlak-sidlak siya. So, diba? Nakoy bayabas. Bayabas, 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 bayabas. So, shout out sa mga taga Santa Cruz. Shout out! Shout out! Oh, shout out. Shut up! Ito niyo. Diba? May kayong bayabas. Oh. Oo, kumpara. Lagi ko. Akala. Pa. Dito kaya ba nabot dito? Ang nakatumoy. Yung tawo ni kamera. Inog guys. Imot ang gikulog dito no. Ang tarong nga ba si imong teleskop iyang imong gibutang pag imong gikulog. Boss, oh. Oo, dinok yan. Inahin mo na ako mamagpapa. Tagal, Kim. Naman. Dula po ko. Nagdula man ka ni Malaka.